man ka nga. Daludluod naman ka. Kung saan na dirigaw? Mag-checkpoint gani. Aw, abi na ako magpangin-hangin na ta dire. Ay kabuang. Baling ka atong dito atubangan. Naunsa naman taon ka. Paspasay po ng lihok nimo. Dito atubangan. Naunsa. Nanguta na gani ta mo. Suko po dayon. Katulog-tuntog yun yung tawanan eh. Pastilan. Uy! Ato ba? Dia o, dia. Ato ba nga ita? Unsa? Sus, pagkadakuha sa presyo sa ulo ani. Huwag kami makadakop ani. Sulbad yung kalisod. Sus, gatuo na gawin yung tawanag. Walay checkpoint na rin sa bukid. Ha. Alert dia! Kay, wagi na ron. Go! Ay checkpoint, di ka do. Lah, nagi dayo. Pero time sa ato ning suutan o ati para. Basig, madala ra na ito nag-diskarte. Di gid pwede nga ma-delay atong transaksyon ron. Pwede. Dudong rin po ka. Matay, no? Ah, kabalo na ko. Waga. Wala magkasidawag tayo. Sige na dia. Kamalita kay ta. Diretso na. Alisto. Hoy, di man kani adto diri oh. Diri ba diri? Ay sus pastilan. Ang diri ba diri? Ay dito na sir. Ready ha kay basig manon ni, mao na ni. Pag-ready da. Sir, daplin na lang na to. Dili ba dili? Dili pa malumot ay? Sir, nata dili ka contact checkpoint kay para safe ra pud nga inyong lugar. Luwas na ba? No. Palungas sa gakwanta sa inyo ha. Palunga. Sorry ka sir. Naami dire para magdulag airsoft. Mag-airsoft dai ta. Ikaw ba balingid ka ba? Gigamayan ka ni? Unsa rin ang pusila lang na. Mo ni gitawag nga bibi Armalite. Gamay na sir kay bibi pa man. Wa ditong isagaw. Bibi deh ya. Langga, mau lagi na ang mama Armalite. Sabton nanti ka. Nami diri ka checkpoint kay tungod kay nami gipangita nga tawo nga usa nga sama ka nga. Una yun ko nimo. Kana. Permanent alert. Yung checkpoint ta dire. Usa man ka nga. So kato na naitawo nga wanted Bibi boy. Gadali mi Bibi boy. Ay miglangay-langay malangan mi sa oras. Sige. Kay gadali man mo. Ladyot lang nga inspection ha. Walang sa gugunit diga ko. Pero gunit lang. Uy. Ay na, kuto-kuto naman ang karon. Gulitin na duha. Ana. Di kay na. So karon, kadyot lang nga inspection. Unsay tanaw nimo? Murag wala naman siguro. Ha? Unsay wala? Danay mo agi nga motor ba? Ay kabuang. Latawa ni ba og sila pa ni? Bidaw-bidaw ato daw itapad. Itakom nang baba, itakom. Ano, itaas ng gamay ng kilay, kanay pikas sa too. Wala.
Kana, murag ibid. Dili, no? Ito isa. Ay, liyog-liyog, day. Kaya atong i-check. Kasi, pamilya mo ano. Murag mo man itong pangita. Gaw! Taas man itong buhok ka. Ato galing kilatison. Mindset ba? Mindset? Tumawag yun. So karon, nanami initial nga investigasyon, nalami gamay pangutana sa inyo ha, ma'am. Nga tubago nimo og tarong nga walay sagol binutbot nga gikan sa imong kasing-kasing. Yes, Papa. Yes, I do. Perfect. Perfect. Go. Go. Ikaw ba, ganiha pa magasigig tuyog-tuyog? Nalipong na kong tuyog-tuyog diri o pagkapalingaga. Rikisa ba, rikisa? Kana ba? Pastilan pagkadanghaga. Sunod dili na taga-uban sa operasyon. Unang pangutana, ma'am. Taga-asa man mo? Taga, bugay na sila gaw. Nung sa mintang kagwapo nga. Ah, taga Sibugay. Aman mo padulong? Padulong na sila pa uli gaw. Nahunong lang ba kay gipara nato. Ikaw, ganira pa ka. Galagot-lagot sa kapuli mo. Yati ka? Ganira pa magka. Ikaw ba? Ganira pa ka. Ugot-ugot mo. Balik sa mga gusto. Last pangutana. Kahoy na pa yung gidala sa isa. Sige na lang. Magunsa mag-ide mo? Magunsa inyong relasyon? Silingan mo? Igagaw mo? Magsuon? O unsa ba ka diha? Asawa na ko na siya, sir. Di ba, Han? Love you. Love you too. Katingadaan kay mong duha ba? Bali sa luyo. Sinuntik ka noon ron. Sa luyo. So, karon. Sir, ay kung mag-aglit sa dusura, sir. Kahat mo. Ay kung kidat-kidati ba? Di ko madala sa mong kidat-kidat. Mag-asawa magyud kahat mo. Kiss daw mo. Kiss! Ano sa kamay? Sige na! Partner! Ay naku, kasuko, sir. Kiss naman na, nara, sir, oh. Ganong kiluod mo ka? Huwag ka gwapa yung sa mong asawa? Di na ginagwapa gaw. Pagpuyo diha, dito ka sa likod. Dili ikaw ka istorya. Dili ka na ako gusto. Lips to lips. Huwag magtiayon magaling mo. Lips to lips ako gusto. Lips to lips. Lips to lips. Tayo baka na ikaw. Sige na, okay. Aron makahunat yung gagkes. Sige na, go. Sipot oy. Master! Naya lang nga na. Ori pangita niya takpan sir. Takpan sir. No! Tutulungan ka! Dito sa tubangan ka! Tuto! Sa tubangan! No! Ikaw ginagawa na.